Ug karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Requisca in pate. Pahulay sa kalinaw. Nga naghimo kaniyang alaot. Uwa na. Babae man ko pero mahimong katambayayong ko ni Pio sa pagpangitag hustisya sa iyang ginagatan. Unsa? Mo ka na ang tinuod ko, Las. Babae man tuod ko pero sa nakita na ko o sa ginagatan sa iyang pamilya, ingon og sa ni ulbo ang akong dugo ug nangandoy og hustisya. Pero, unsa may mahimo sa pangandoy kon wagi kay mahimo? Ug manong wa? Oh, kisa may paninglan nimo. Kisa may imong kuno imong pasanginlan ko, no? Kisa may imong panimaslan. Ang tanang problema, may kasulbaran ko, Las. Pero hanap man. Hanap, kundi ni mo pangita ang paagi. Dili na mo hanap kung mangita kag paagi ko, Las, ug mailhan mo gid sila. Saon man? Buhaton. Di mo maangkon ang kasulbaran kung ikaw magbika lang og way kibuhat. Oh. Ha? Pastilan ba yaw eh? Ako ba? Kung wala pa lang ko maghuna-huna. Gusto mo kung naguna-huna ni mo? Kung wala pa lang ko maghuna-huna nga kinahanglan nga magminyo pa ko. Awa na. Gihurot na ako sila. Patay katong mga tawhana. Unsa? Oh. Tinuod man dyan yung gisulti na ako ba? Kung wala pa lang ko maghuna-huna nga magminyo pa ko. Ay, wala ay. Patay na tong tanan ako ba? Kulas. Oh. Nakahuna-huna pa di ka nga magbinyo. O, total. Ngita pa lang ko. Kung kinsa nila. Sige ka lang paburot og mga babae. Pero wag ito gipakaslan. Grabe sila. Butang-butang lang imo. Tanawa niya, ni kamatay ni mo. Di ba mag-ilog ng mga babae? Kung kinsay unang nga mukuhas limos ni mo. Bangag sa ilong. Uy, pabadlo sa taon. Ay, patakag tabi, oy. Tinaan na ibitaw na. Kaya ako nakasaksi masag ko. Usa ka isina, nag-abot ang duha ka babae. Balik ang piyo, be. Balik ta piyo. Dili pa minawa sa sakong istorya. Masig duol-duol ni imo. Nag-abot ang duha ka babae sa ospital. Nagpulig-pulig bantay. Pagkamatay, nag-iayag angkon. Uy, nag-iayag angkon kung asa ang hayas na matay. Mao ba? Nag-ilog to sila. Kay gusto mang muangkos katigayunans na matay. Mao ba? Unya kita kay pobre man ta. Oo, nya. Parehas nimo. Ang ilogan anak, klaro kay nga ang imo limos. Ay, sa pagsulti sa maana na, ay. Kay bisan to, ingon lang ko ini, no? Pero, Juan, ubay ba sa tao na pando sa akong pagka mananagat? Pero abi mo kula si Pio. Baka na, balik yun. Paitas yung kinangatan, uy. Maulang yun, way gabi nga di ko makahilak na eh. Way adlaw, way oras, tanawa nagtingong lang ko pagkaw lang kayo. Manghinaot lang ta. Nga mamaayo na siya. Kulas. Sugdan ko ang pasundayag, love. Okay, labing maayo. O gamiton ko kini si Kadoy. Unsa? Ma'am Sugar, ayaw lang ko. Maluoy ka. Masuko si Busing. Natural. Nganong ikaw may piliyon? Oh. Yang dagway mo, pirmi lang magtanaw sa magbikini. Busing. Well, love, gamiton ko siya. Tanaw na ko ang abilidad aning Kadoy. Ngano? O sabi mo, hato ni mo na ako. Paabot lang, Kadoy. Uy. Kay mag-ilis na ko sa kong costume. May costume pa. Paabot pa. Busing. O, okay na ka? Ha? Nga, gamiton ko ni Sugar. Oh, walang problema. Kadoy!
Miss Sugar? Ikaw na? Yes, Kadoy. Nagsige naman kag tan-aw diha sa kong bikini. Ha? Moapil ka, ha? Moapil ka ba sa akong show? Ako? Moapil? Oo, sa may akong buhaton. Ang imong buhaton? Maorag yun nga, maningkamot ka, nga makahikap sa kong bikini. Unsa? O kung makahikap ka sa kong bikini, may premyo ka. Kika ni Love Tisoy. Pag sure di ay Miss Sugar. Di ka totoo? Love, oh, di mo totoo si Kadoy? Kadoy, apil ka. Koy, kini. Kung makahikab ka sa bikini ni Sugar, pataganti ka 50,000 pesos. Ayaw pagkomedya diha, oy, busing. Wa ko magtiaw. Hangol mangyugag babaeng magbikini. Kala, sige. Buhata. Paningkamutan gini mo nga makahikab ka sa bikini ni Sugar. Kung makahikab ka, automatic 50,000 pesos ang imong madawa. Basta busing ha. Wa ko isa, ha? Wa kaysa. Okay. Apil ko. Good! Sugdan na nato. Basta. Oh, lagi Kadoy. Adto ka mo sa tunga, Kadoy. Ron, sintro ka sa among pananaw. Arigado. Sunod na ko, Doy. Busing. Wa ko isa, ha? Basin og magselos ka. Dili, Kadoy. Lagaw na. Tuwa na si Sugar sa tunga. Nagpaabot na nimo. Muinom una ko og duha ka siya sa Johnny Walker Blue. Okay. Joanna, pahuay na. Hapit na mag-alas 11 sa gabi eh. Katulog na. Di po ko katugon ko, Las. Una lang ka to. Ako lang una ang mabantay kang piyo. Ha? Okay ra ka? Okay ra ko, uy. Baway lang una. Kaya tanaw ko ni mo, lapoy ka na kaayo. Ana, tinuod yun na. Oh, lukoy kaya akong tingog sa. Sige, pahuay sa ko. Ano mauli aning tingog na ako. Ay, talagi. Ya, ikaw na siya bantay ni Paring Pio. Oo, Kulas. Sugdi na, pasundayag. Kanugay ba? Okay na ba ka, Sugar? Oh, yes! Ready na ko. Ikaw, Kadoy. Ready na! Okay. 3, 2, 1. Karon ka. Isi, kaangayan na. Nag-isa-isa pa sa iyang tiil. Murag nag-gymnast. Ang bikini. Karon, hamagan ko na niya. Come on, Kadoy! Touch my bikini! Patid-patiran mo ako. Ika pa ang bikini ug ang gitabunan sa bikini. Yamatra! Karon, kini! Ni Abaya! Sugar. Ikaw na. Okay, my love. Bangon, Kadoy. Oh, nidiwalwal magunang imong dila, Kadoy. Dari na diri, Sugar. Yes, my love. Yay! Nagpalitin ka lang, Kadoy. Ilom mo niya! Agay! Ilom! Agay! Kasakit sa akong abapangig.
naigo sa iyang patid. Barangay! Hilom! Hilom mo, ha? Hangol mo kay... Bisang gisugot ang suga mo! Di ko mo sugot, ha? Gisugot mo ko! Tonto man ka mo! Suman! Gusto mong pamusilon ta mo, ha? Gusto mo! Lingkod diri, Kadoy. Oo, busing. Agay. Swerte lang mo. Agay, swerte mo. Gitawag kong busing. Wa pa. Balbag ng utok ninyo. Agay. Agay. Wag yung ko magdahong nga. Agay. Mao ba kini ang imong buhaton ako, Miss Sugar? Ngano, Doy? Ha? Nagtuo kang easy to get? Kuan, kining... Unsay gibati nimo, Kadoy? Ay, bossing, kita siya nagpingit ko. Piting sakita, bossing. Uy, agay, laliman ka nga. Naigo ko sa roundhouse kick ni Sugar. Dili ka magatuo? Wa, gyud bossing. Agay. Nagtuo ko nga. Maayo ang agay. Laruan ang imong sinultihan, Doy. Bidang Sugar eh. Abin ko may siyang spaghetti pababa. Giling-giling. Naamanday laing nakamahuan. Di manday kay spaghetti pababa lang giling-giling. Usa ni sa asit ni Sugar. Nga akong nagustuhan. Mati ko magkig-away sa bisan unsang away. Makamao. Dili ba, love, Sugar? Of course! Kakita ko ganinipot. Paong akong pananaw. Mao ba ka, Doy? Ay, pagbasol biyan na akong niapil ko. Agay, inay malingaw ko. Nag-antos na noon ko. Ay, kasakit. Agay. Hangol man. Ayaw ka bala ka? Hatagan tagihapon kag premium. Unsa? Agay sakit. Pero may na lang. Salamat, busing. Agay. Ulian man. Unya, unsa man ka, Doy? Di na lang ka muhikap sa kong bikini? Ay, makahilo ng bikini, ha? Kahiyon lang ko. Si Juan na. Naghukdong sa kilid sa gigdaan ni Paring Pio. Wala. Oy, Kulas. Ikaw siya katawag dito, kaw. Ikaw na siya higda, oh. Okay na ko dito, eh. Aasa ka? Aris ako si Ar. Sige, okay. Oh, ang dextrose. Kamay naman lang dahil nahabilin. Pahibaon ako ang nurse. Nigawas ni Kulas sa CR. Maato ko sa nurse station. Nabotang na ang laing botelya sa dextrose. Oo, Kulas. Ang problema, ani, mao niya ang bayranan din sa ospital. Ayaw lang ka problema, ana. Uy, Kulas. Anong dili man? Nga ang gihatag niya na ako. Ako namang gideposit diri. Kay, kung dili ta mo deposit, murag, dili dayon matagad, oy. Sagdi lang. Mangita lang niya ko kahuwaman. Ang importante nga buhi siya. Sige. Dili man tuod nako siya paryente, Kulas, pero tungod sa iyang pagkamaayong tao ug mahadlokon nga makasa, naluoy ko niya. Pero bisan pa sa iyang kinaiya, gihimo pagyapon siyang alaot. Mo nang bation ko gyud ang kaluoy niya, Kulas. Bisan ako, Daywana. Ingon no sa niya ng gibati ko. Minago siya, Kulas. May agulo tod. Tanawa. May luha nga midagay dahil sa iyang aping. Ingon lang tao siya sa paghilak. Pio, magbalikon ka. Ni amis si Kulas. Nga mooy mo atiman karon nimo, ha?
Pare, makalikon ka strong. Bangon lang. Magpakabuhi ka. Okay? Kulas tanawa. Padayon nga ni Agras ang iyang mga luha. Oo, Hana. Pahiran ko ang iyang mga mata. Pio, dili ka na mo pasagda ni Kulas. Tabangan ka na mo. Ug tabangi usab ang imong kaugalingon. Love, di arang imong coffee. Salamat. O sa mga balita diha nga imong nabasa. Kanunay nagbansiwag ang kaso sa COVID. Mao pa? Mga balita ikalabot sa mga politiko. Ay, hapit naman gud ang eleksyon. Oh, Sugar. Kinsay suportahan nimo karon, love? Of course. Ang kandidato nga makahatag na tong proteksyon. Kinsa lagi? Daghan man na silang nanagan og presidente. Gihas-hasan ko pa. Kung kinsa gyud ang atong kasandigan. By the way, Hmm? nalayo na kitong igsuon nimo no nga si Pio. Oo. Unsaon taman? Milarga naman kuno kagabi eh. So, tuwa na to siya. Dia, nakapalit ako atong makaon. Maayo noon, Kulas. Sige na, mga na ta. Oo. Kining muuli unta ko daywan na. Oo, sige. Uli lang. Unya ikaw? Pabili lang una ko diri, Kulas. Ay, salamat kaayo. Nga dili ni mo biyaan si paring Pio. Nagkinahanglan siya nga dunay makatabang niya, Kulas. Dali na. Mga na ta. Si Tisoy, nagsigig paso-paso. Murag, dunay hanaw mga kiunaw-na. Ngano ka ni siya? Kinsa ka ang iyang kiunaw-na? Tinganig, nagkunahon ani og laing babae. Unsa nang nasod sa umo? Tingalang ko ni mo, God. Sige kag paso-paso diha. Murag lawom kaayo ang imong kiunahon na. Unsa man, naglabad ang imong o sa babae? Pagilom. Gusto lang na ako maklaro. Kung babae, unsa man? Tisoy, masakitan ko. Oh, come on. Kaila ka o kinsa ko, dili ba? Pero love... Diba? One time, duha mo nga nakigduwa na ako. Sa usalang kakama. Oh, Og ikaw ang nakapasara sa akong choice. Musawa kay angin kabalagan. Love, sugar. Tisoy. Oh, muulit na ka? Ito na ko. Aron, dili kay ko maproblema sa kahimtan ni paring Pio. Pahibaw na ko si Tisoy Negro. Unsa? Siya lamang ang makatabang kang paring Pio. Ang diyang igsuon nga si Tisoy Negro. Kulas. Di man makaya na to ang bayranan diri sa ospital. Ayaw ka nagbuhata, Kulas. Anong dili man? Hangyo lang. Di ang mga mo dad diri sa layong lungsod ang pagpa-ospital niya aron di mahibawan, di ba? Tinuod na. Unya nga nung pahibawon man ni Tisoy Negro. Okay. No? May punto sad kawana. Pero, O, unsa pa man ha? Palihog lang. Ayaw na siyag pahibaw apa. ay ang tumong manunta nako ba nga paybaon siya, ay basin pag makatabang siya sa pag-ila-ila sa mga tao nga mipasipa nila. Ha? Paybaon ako siya ba? Gidagit si paring Pio o kanang wa na kita. Mao ba? Oh, sige. Ay. Naara ni mo. Lagi, kutob na ko sa pagpaybaon niya.
nga gidagit si Paring Pio sa mga armadong mga tao. Diyar ang pambot ni Paring Pio. Aps. Sakyan di ka, bot ha? Bot? Sakyan ti ka balik sa ato, bot. Og ang imong amo nga na ospital, bay lang anta mabuhi in taon, bot. Oh. Larga, bot. May nanawag kang tisoy. Iya lang kibutang ang iyang cellphone. Kay nagsigi og hapyod sa iyang manok igtatari. Ihatag ko ni Mia. Love! Love! Ano? Phone! May nanawag ni mo. Si Kulas man eh. Ambe. O, di ao. Thank you. Hello. Kulas. Oh, ako ni Sir Tisoy. Nanawag mo ka? Akin magpahibalo lang ko ba nga si Paring Pio gidagit og mga taong armado. Unsa? Mao ka na ang tinuod, sir. Giunsa nimo sa pagkahibaw? Kuan, may nakakita, Sir Tisoy. Kinsay nakakita? Wa sa ko makailan to tawhana. Pagtarong Kulas. Ano tinuod lagi, sir? Gidagit og armadong mga tao si Paring Pio. Ug wa ko mahibaw asa siya karon. My God. Gidagit ang akong igsoon. Oh, unsa love? Ang akong igsoon nga si Pio. Gidagit og armadong tao. Hello, Kulas. Oh, ilo, sir. Tara ba ko dire, sir, ikaw ba yung amot ingog? Nailan ba kung kinsay nagdagit sa akong igsoon? Wa lagi mahibaw eh. Wa mahibaw iman. Dili gid mailhan, sir, kay pulos man kuno naga tap-tap sa naong. Unsa? Oh. Amora na ako toyo, sir. Salamat. Salamat sa pagtubag. Sige, bye. Gidagit ang akong igsoon. Ilang gihilabtan ang akong igsoon. Ha? Love, kinsay gidagit? Ang akong igsoon nga si Pio Sugar. Basulan nila ang ilang kibuhat. Doon na gyud tingali dakong sa ng pamilya, ha? Kay nganong gihurot man sila? Sugar, Wa ka mahibawog unsay sa imong igsuon? wa, Sugar. May sa gyud na sila. Hinungdan nga gipamatay. Oh, mirisi, oy. Kay hilas kay tong iyang asawa. Ayaw nagbasula pa ang patay na. Bahalag patay na siya. Basta kay gihilasan ko niya. Naglagot ko niya. Sugar. Marogod ni. Alang-alang mag-ako nga ingnon nga ako'y nakakita. Unsa ko? Geologs? Bogo ko? Ipahid yun ako naglaing tao eh. Aron dili sila magsukit-sukit na akong maayo. Marogod ni. Unsa busing? Si Pio? Gidagit og armadong mga tao? Oo, Kadoy. Uy, mau ba? Unya, asa naman ron? Wa nahibaw iog asa nagkaroon ng akong igsoon. Si Kulas ang nagsulti nimo? Siya. May nakasulti ko nun niya nga nakakita sa nahitabo. Kung gidagit, sa ato pa, dautan og tuyo. Ug kay dautan man og tuyo, way siguro og gipatay na si Pio. Kung mahitabo man ka na, wa ko'y laing mahimo. Gawas sa pag-ampo sa iyang kalag.
Pulihan ako si Juana sa pagbantay. Masinog muli siya. Ako na siya namubantay kang paring Pio. Okay ra ko diri, Kulas. Sigurado ka? Di sa kamo uli? Di lang una, Kulas. Bantayan ako si Pio. Aw, sige. Wala, tanawa. Nihinay nagbuka ang iyang mga mata. Tuod. Pio. Pio, ni ami si Kulas. Pare, magpakabuhi ka. Ginhawag yun. Ayaw kalimot sa pagginhawa. Nakita ko ang akong asawang anak. Pio. Paring Pio. Nakita ko sila. Nag-ilag sila. Nangayaw sila sa akong tabang. Pio. Lalo? Gusto ko silang kakson. Apantili ko sila mahikap. Pare. Mubangon ko. Ops. Mubangon. Ayaw lang sa pare. Ayaw Pio. na sa matandog ng imong kahimtang. Hain ko. Asa ko. Niya ka sa ospital, pare. Gidakan ako, dari. Aron matambalan ka. Paring Kulas. Gidagit ka, pare. Nakita na ako. Nga, gibulalan ka. Nalumoy ka. Nakuyapan ka, oy. Dan gikarga ka sa itong nga van. Gidala ka sa baybayon. O, pagkatapos, ginakarga ka sa pambot. O gitambog ka dito sa lawod. Gibato-batuan ka. O ganiya. Nabuhi pa ko. Buhi ka, Pio. Buhi ka. Juana, Dili ka na mo pasagda ni Kulas. salamat. Salamat. Basta kay ligunang imong kaugalingon, Pio. Liguna. O Juana, Si... Na, malagsuon lagi mo. di ko gustong mahasol siya. Paring Pio. Paitas kinabuhi ko. Hehe. Pio. Huwag iday ka mo masayop sa iyong gituan. Paring Kulas, Juana. May mga tao, giday, nga nagtinguha sa akong kinabuhi. Pio. Itaw, paring Pio. Huwag gid mi masayop. Nakakita giday ka sa itabuna ko. Dito ka rin sa minteryo. Oh, dito ko pare. Kay gusto unta ko nga manamilit nimo. Nya, kining magpagikan sab nimo. Kay gibinlan pa ko nimo kwarta, binlan pagi ko nimo pambot. Pero pag unsaban na nga istoryahan nga pag-abot nako didto pastilan, mo masay. Mo say pagawas nimo sa sementeryo. Pag-abot ako dito, gawas ka sa sementeryo. Kalit bitaw miabot ang itom nga ban. Dunay nanaog, armadong tao. Nagbunit. Huwag ka ba inailan kanila? Kana, warag wa, just lisora yan. Wag yun, wa. Huwag ka ba nakitang timailan nila? Tempa. Kuan pare. Katong ibunal nimo. Nakabantay ko nga ang iyang paa murag lambay. Unsay murag lambay? Unsay murag lambay, Kulas? Bakang. Unsa? Bakang. Oops! May sugar! Oh, Kadoy, Asa si Tisoy Busing? may tuyo ka? Oh! Mo-report ko niya sa iyang gisugo na ko. Mo report ka niya? Pero dagsige kag tutok sa akong dughan. Ay, sakto nila. Ako lang kitang awang patik sa imong dughan. Kung patikan kog bala, kanang mga mata ni mo, Kadoy. Gusto ka? Ha? Busing. Oy. Ayaw itiun ako ng imong 45 kalibre. Usam ka, oy. Mga ambisyon maguga. Magkalagot ba? Huwa taong busing. Unsa ang resulta sa akong gisugo nimo?
Wa man ako igkita si Kulas. Wa? Asa man di siya? Lisod nga mahibaw ko, kay wa man siya. Mayon tagdiha pa siya kay ako mapangutan na og asa siya. Ay, ay, kita eh. Da, hidok lang ka noon. Busing, ano man? Anong batong imong tubag? Ah, Mayo unta og naa siya. Kay akong mapangutana og asa siya. Ha? maabot ay akong nasulti. Da. Kay- Ako nasad. Ako Misugal. nasad. Kagulkol. So, asa kang dukol sa kanako? Oh, tungod kay scramble kag utok. Kagulkol. Ha? Mura ni kong itlog, scramble. Wa diha si Kulas. Asa siya? Bawa magkukwartawan. Ilistan talaga niya ka. Oh, Pio. Mga buwang sila. Mga hanggaw sila. Ha? Hanggaw sila? Kinsa, Pio? Ang mga tao nga nagtinguhan sa kong kinabuhi. Mga buwang. Mga tunto. Nipahiyom ka manggut, Pio. Ginasi ko lang nga kung kagalingon na. Kung naghinam-hinam na ako nga moabot na ang taang adlaw. Nga mag-abot kami pag-usap. Pio, kinsa ang gusto mo nga mag-abot pag-usap? Ang mga tao nga nagtinguha sa kong kinabuhi. Pio, Gusto na ko mong gawas. unsa atong mga pamaliton? May baw ka. Hari, Sugid ko, muhapit kita mga parlor, magpalit ko wig. Wig? Basin lang, mataas-taas pang kinabuhi ko. Na magtagupan ako. Haring Pio. Oh, Maria. Wow! Angayan ka. Yan. Gwapa man ka, pare. Salamat, paring Kulas. Kaibgan ka, Pio. Bitaw, pare. Naganta mo nilang katamis sa akong panimalos. Haring Pio. Pero mag-amping ka ha. Ug padayon sa imong pagpalayuan ng dapita. Juan, Sorry. Sorry nga maon yang akong gisugyot nimo. Apan para ra ni sa imong kaayuhan, Pio. Mana. oh, Hostogid si Iwan na, pare. Padayon sa pagpalayo dire. Ha? Kinahanglan nga makalikay ka. Kay kami nagatuog yun nga samtang niya ka dili usab mohunong ang mga tao nga gustong patay nimo sa pagpangita og paagi nga makuha jud ka. nguni asa ko to baga akong pagpalayo din ni Dapita. Pio, Asa ko to baga akong pagtago-tago gikan kanila. palinaw-linawa lang sa ang mga panghitabo. Okay? Kung mo yun yung gusto, ako ka nang buhaton. Salamat, Pio. Kining among sugyot, wa magpasabot nga gibugnaw ka namo sa pagpangita og hustisya sa nahitabo sa imong pamilya. Wala. Apan kun mohimo kag lakang batok sa maong mga tao. Huna-huna asa. Kaya mo ba? Kaya mo ba ang pagpakig-away nila, Pio? Unsay bot mong ipasabot ha? Wana? Kaya mo ba ang pagpakig-away nila? Wala. May igo ka bang katako sa pagpanalipod sa imong kaugalingon? Ha? Basin og madagma ka lang. Og mapandol kag luwa. Unsa? Luwa. Unsay bot mo ipasabot anang luwa? Luwa sa tao? Oh, Kulas. Yay, grabe sa dana. Grabe pagkasultihan mo dana. Papandol og madagma sa luwa. Bangag sa ilong. Nagpasabot lang na kung unsa ikaw kahuyang kung hisgutan ang pagpakik-away. Wala. Basig mapalid ka laga may huyuhoy sangin. Hangin na po.
huyuhoy. Grabe na siya, huyuhoy sa akin. Hinay man kahina, huyuhoy god. Nga, musapikan sa itong palit, huyuhoy man na. Oh, manay gitawag nilang huyuhoy. Hinay ka na. Imailhan ka na sa imong kahuyang. Wana. Ako ka nang nasulti. Tungod kay nahibaw kami. Unsa ka katalawan, Piyo. Taod-taod naman nga wa gina ko makita si Kulas. Asa man ka ni karahong dako. Gusto ra bagis busing tisoy nga makigsulti personal niya. Ay, wa palibak. Siya rin na nawag. Hello, busing! Unsa na? Asa na si Kulas? Hantod karon. Wa pa gid ako igkita, busing. Wa sa ilang bay. Okay. Ayaw pagpakita nako kung dili nimo makita si Kulas. Ha? Kung makita nimo, dad-adi rin ako. Kung dili mo kuyog, kuruya. O kung dili mada, patya. Nakadungog ka, Kadoy. Oo. Oo, busing. Okay. Mao ka na ang akong mando nimo. Ug tumana. Bye. Love. Nganong ingon ana ang imong mando kang Kadoy? Tungod kay taod-taod na nga gusto kong makigsulti personal kang Kulas. Kalabot sa naitabo sa akong igsoon. Mura man gud og may kalagot ka. Tinuod yun nga may kalagot ko. Love, Naglagot ko. lago. Bisan pa pa og mag-spaghetting pababa ko. Buhata. Love. Buhata. Nagkagot na kining ngipon ko. Love. Buhata. Sige na. Okay. Yeah. Spaghetting pababa. Pababa. Nang pababa. Pita. Gibangkong na ning suko ni busing. Bida sad no? Kailaraban nako ning mga silingan ako din eh. Bulgar kayo kung ako'y mutipi ni Kulas. Pero paningkamutan ako, madana ko si Kulas. Kung makita na ko siya. Nga madana ko siya ngadto kang tisoy negro. Derang among pliti dong. Dali na mga naog na ta. Okay. Sige na. Okay, thank you. Larga na. Sige na. Sudayon mo. Dako man din yung underground. Gihimo ning tatay. Tungod kay nahimo man kadto siyang sundaw. Sundaw dito ka mahani mo? O Kulas. Og iya kining gihimo. Kay simba ko kuno og moabot ang laing gubat sa kalibutan. Mahimo ning kataguan. Mao ba? Yun na. Naayod akong bato. Nga naa sa unahan. Pultahan ka na, Pio. Kung sa'y pultan. Uy, nganong napultahan man. Bot ni mo ipasabot nga. Lapos kini dito sa may baybayon. Unsa? Mao ba? O Kulas, Pio. Buang ako di ay.
No? Simple-simple na ning balaya pero may underground ug may tunnel. Paingo sa baybayon. Grabe. Gini, pwede makatanaw? Pwede kayo. Tuod na. Lapos din sa baybayon. Dugay nga gihimo kining tatay. Siray nag-ugma din. Wala. Wala. Bitin. Dapit sa imong uhan paring kulas. Bitin. Onsa? Patay na ko. Tabang! Tabang! Ayaw paglihukulas. Ay, patay na ko, ani. Ayaw padlihok ka. Kaya murag buwaksyo nagtundok ni mo. Paripiyo, natabagay ko, ha. Oh, Wala, wait, banga sa ilong. kalitali mo gisignit ang liog sa bitin. Uga na, miyaksyo nagbalikos ka ni mo. Ang importante na guditan ang o. Di na kini makapaak. Di arang jungle knife. Uy, may jungle knife ka? Gibutang kining tatay diri. Aron kung magkinaunsa, may magamit ka. Putlon ko ang o sa bitin. Kuyawa na ako, eh. Habi na ako, patay na ko. Bisan ako kulas. O, naay jungle knife nga nakuha ni mo. Nga gibutang sa kilid ning tunnel. O dili kay kada lang kulas. Ha? Yamat na god. May lain pa? Gusto kag armas nga mubuto? Just because kilid. Yatis na. Grabe. Oh, Wala. Unsa ko ning tanila god. Para gubat eh. niya ang kalibre 45. Tuo da. Lo. O nya na doon na ni bala. Naa. Diyan ang bagasin, oh. Oh, ato ikarga, ha? O, halalo. Tuod. Maggamit mo kini sa pagpanilipod sa imong kaugalingon. Mas may tingaling sira na kini. Kay basig doon na pa ilain makakita ka na to, Dre. Pila na katao nga akong gipangutana. Pero way nakakita ni Nicolas. Moadto ko sa baybayon. Basin pa og ang ubang mananagat. Nakakita ni Nicolas. Gado pagsige pa magkakunahuna sa imong igsuon. Pasag di lang ko, Sugar. Di bangkot ko gustong ma-stress ka. Sige na, sakto na ka na. Pasag di ko. Ganahan pa ko. Ako na sad. Padayon. Gusto lang na akong masuta. Kung unsa gyud. Asa na ang akong igsuon. Kung tinuod nga patay. Gusto kong makakita sa patay niyang lawas. Unsa? Asbon ko. Salamat, wala. Giluwas mo ako. Ayaw pa salamat, kulas. Niya. Sumpayan na to ngayong pangutan nga dili pa imong tubig. Imatod pas katigwangan. Mao kuno na ang dili gyud ang imbaton kay mamatay ka. Di ka pa imong tubig kung bakan kag bitin. Aw. Okay. Padayon. Mao na. Bertikan ko na. Karon, si Mang. Yaman ta diri. Nagiskot ka magitok mo og bata mapukling. Ikaw, di ka mapukling ko itok mo ka? Sabayi lang. Sabayi, kulas. Yatis. Ready na ka? Buhata. Bahalag pagaw ni kusgan ba yan eh? Oh, pap! Ay! Ada! Agoy! Maayong pagkahagba na ko sa yuta! Aray! Ang akong hawak! Sorry lang gid kayo, kulas. Ang imong tiil! Niya dapit sa kul... Kakalit sa imong lihok, wala. Kalit ka niya pa. Sa diyang hamagan ka ni Paringkulas. Ako liog. Gisipan mo ang iyang tiil ni Paringkulas. Nahugatangan siya balansi ug dahagba. Ug ang imong tiil padung dayon sa liog ni Paringkulas.
Kulas, okay ra ka? Bangon, bi. Gunis akong kamot. Ay. Oh, ako kabantay ato na. Kalitan ko. Panalipod gid sa imong kaugalingon, Kulas. Daksun di ka. Pagalitan na sa ko nimo, Kulas. Yan. Unsa man nimo pagkalingkawasan ni Ron, ha? Alay. Koy. Nabali ako hawak. Kakalito sa si Mulihok. Kalit mo siyang gisiko kung sa dihang niko si paring kulas. Gigulitan nimo iyang liog o gihapos nimo. Hinungdan nga nahagba si paring kulas. Alay. Patyon ko nimo, ana. Nanalipod lang ko sa kong kaugalingon. Sorry, gid kaayo. Dali bangon. Gunito. Okay na ka? Napunog man ko ani, oy. Kadibalas maya na ako. Kinahanglan nga masuko ka. Oh, day uway nga usa ka dupa oh. Dawata. Saan ko man eh? Bunal-bunali ko. Bangag sa ilong. Unsa? Pagtsur diha, oy. Wana, Sige na uy. imo na ipabuhat ni paring kulas. Upio. Magpabunal ka. Sige na Kulas, bunal-bunalin ako. Promise ha, wa ko'y sain niya. Kung maigo ka ha, bida. Kasakit na ba ini ulisi gud ni, uway. Bunal na. Basta ka ha, basta sige. Kani ay. Ay, yamat ra god. Ayo ra gud ni mumupuhog mo. Ya, isa, karon, likay ka. Sige. Likay ko tong siyang mahimo. Si Wana. Muhapa, mutambling, mulukso. Na, gidasa si paring kulas. Nagutya ni Wana ang ulisi og. Nailog niya ang ulisi. Okay. Unsa man oy? Unsa man ka? Kompleto ba ka exercise oy? Ora ka man di og kaning kartista oy. Sa kana ba ta mga insik bitaw? Nga manglayap. Nga kung ako kita man nakita na ko sa mga salida sini. Bunga lang kini sa gitudlo ni tatay nako, Kulas. Unsa? Hoy, Masyong. Kakita ka ang kulas? Unsa? Ulas? Wa kadoy. Ano man? May tuyo ko. Nako kitang kulas. Na onda si pambot nga gibilin ni Peyo niyo. Wa man gamita. Buhi pa ka siya? Patay na tingali katoy. O, unsa? Ya karon. Kano sa ka man mo padayon sa pagbiya ini napita-piyo, pare. Paring kulas, dili ko mabiya. Hangtod nga makabarog ko. Kung mapandol ko sa luwa sa tao. Unsa? Dili ko mabiya. Samtang mapalit pa ko sa huyo-huy sa hangin. Pio. Kung dili ko mabiya. Kung mapukling ko kung itukbo ng bata. Unsa ibot mong ipasabot paring piyo? Magpatudlo ko ni Wanang sa pagparalipod sa kong kaugalingon. Wanang, ikaw ang akong master. Pio. Correct jud. Gusto ka pare piyo. Sa nakita natong abilidad ni Juana no? Wala gyud sa jacket sana. Angay lang oy. Na ikaw makaton og siyempre apel ko. Paring kulas. Oh, lagi. Kung ikaw na kuan ka na interest ka na apel pod ko. Mura sa deka itong kauban ni Jackie Chan nga hiwig na no? Pangag sa ilong. Wanang, dawaton mapinimo nga imong mga tinunan. Hilas man tingali paminaw na kamo akong mahimong tinunan. Dili lang tinunan. Unsa may mangiangga nato paring kulas. Kini nindot ni. Mga kasama lang taniya. Kasama. Oh, Kana. Uyon pa ko, ana. oh. Salamat. Sa ato pa, mosugot ka nga mahimo mo kaming mga kasama. Oh, ngano ko taong dili. Salamat. Pero ikaw, Pio, unsa man ka? Kaya mo na ba? Kaya naman tingali. Hinay-hinay lang. Magpakalikon ka, ona. Bitaw pa rin, Pio. Magpalikon naman. Magbakalikon sa ka. Palikon sa gamay kay titingali bayag. Matiwa sinong ka.
Grabe ba yung imong mga bunog? Mao kini ang mahimo akong hanumanan sa mga mahal kong kaaway. Paring Pio. Pio, kulas. Dili lang mo ha. Kay manugat ko sa baybayon, basin pa og dunay daghang isda ron. Maninda ka? Oh, taod-taod na nga, wala ko kapaninda. Nagpangita na ko nung akong mga suki. Oo, sige, daari lami. Sige. Diri lang gid mo ha. Ay lang mo gawas-gawas. Kaya ang akong pagpaninda, daos sa papaniid ug pagkuhag mga balita. Ayay. Magampi ka, Juana. Sa tanang panahon, Pio. Ug kung sa gani, manawag ko nimo ha, kulas. Oo. Ya, kuha nga akong bagong numero kay... nag-ilis man kong numero. Mo ba? Sige, masay number nimo. Ay, hanaidunggo. Sila man na si Bartolome o si Manoy Tonyo ang nidunggo di ay. Ubay-ubay tingalang ilang kuha. Wala. Uy. Kadoy! Diin ka ng mga nangaging mga adlaw. Wa man ka maninda. Pauway lang kadiwot. Ha? Nga naman. Sipon, ubo, hilanat. Unsa? Uy, gi-COVID ka? Ambot ka ha. Wa man sa ko nagpaswab. Kung giswab pasad ko, COVID gitingali. Nah, giahak pa lang. Distansya lang ko ha. Ardiha sad. Pero okay ra kadoy, nakasabot na kay ko sa imong rason. Murag dungan-dungan mong kulas. Wala sa ko makakita niya. Mao ba? Abi na kung nagtaban mo. Wa taon kadoy, grabe pug ka uy. Tod, naibaw ka ba sa balita? Balita. Balita sa unsa man? Kalabot ni Pio. Alabot ni Piyol. Ala, wa ko mahibaw ra pa. Nahanaw man sad si Pio. Mao pa? Soki man to nimo. Wa ka mahibaw, asa na si Pio? Wa kadoy. Siguro ka nga wa ka mahibaw? Nga naman. Nagduda ka kadoy? Wa man. Klaruha lang kadoy ha. Ay, nangutan na lang. Diha ka na. Kaniyot lang ko na, wala. Nga naman kadoy. Nganong hangtod karon? Wa pa man ka magminyo. Wa ganahi. Sus. Bida. Ngano ka? Kung ako pa'y nakabanan ni mo, wala. Kanabuntag, udto, gabi, takla. Naong baya ni mo kadoy. Bitaw, anis mo. Murag, muhiyos ginang igwad mong sampot. Basta na kadoy. Ayaw ana. Basin og may maggaras nga panit kung padayon kang magbugal-bugal nako. Diya ka na. May magaras kunong panit. Si Juana. Bantay ka lang nako. Atlan ka ganis gana nako. Solirap ng mata mo. Magbalik kog mga lamas. Ingon man bugas. Uy. May mga tao mga nagtapok des may kabaryuhan. Nga naman. Nagunsa man ka na sila diha. Lukoy daw ni sana taon ni gili. Unsa na? May Unsa man babae ay? batanon nga gipatay ate. Unsa? Lukoy kayo. Biktima tingan ni sa riya pati. Unya gipatay. Unsa? Ano? Oh. Si Kadoy. Niya sa paingon diri. Mulikay na lang ko niya. Love, nanawag din mo. Kinsay na nawag? Si Kadoy. Ambi. Hello. Kadoy. Pusing! Unsa na?
Asa nagisugo na kunin mo? Wag na ko ikita si Kulas, busing. O anong nanawag ka? Kalitsi! Kuha ka lang. Ano lang pagtaho ni mo ba, busing? Kuha ka lang. Sutihan talaga. May batanong babae nga nakitang patay. Unsa? Unsay labot na ko? Kung doon ay batanong babae nga gipatay. Mao kaya pong gipagibaw lagi po. Dili na, may nugdano na ko. Buisit! Unsa? May gipatay? Aduna, Kinsa man ka na? huwag kay labot. Ayaw pang hilabot. Sa may dakong tindahan, may mga tao sad. Basig nag-promo. Nga na di ay, unsay nahitabo diri? Loya, stagiya. Gitulis pa. Gipusel pag... Unsa? Lagi. Hay, adlaw dako. Nulis. Human, gipusel ang tagiya. Patay. Kinuo ko. Unsay sunod nga mahitabo? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Requisca in pate. Pahulay sa kalinaw. Sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Ispares. Music and sound effects, Randy Tayad. Mga tunob ug kasikas, Alduin Nacorda. Recording editor, Ariel Mancao. Laing dalit kanato sa RMN Drama